Anya ti sirip-siripom dita. Kwa, ay, kwa, tatabadong. Agpakanak pa lang, ititarakin ko ababoy. Isungarot ko matikayat ko nga ibaga. Dagiti tarakan mo ababoy. Nabangsit unay. Ay, awan bibiyang mo. Pati tarakin ko ababoy, pakibiyangan niya. Maperwisyo kami mat ngamin. Nuyalang-alang yung reklamo may. Agreklamo kami ni barangay hall. Kit nagreklamo kayo ah. Anyang nga rod. Ibagamin da ito yung kinikapitan. Wayne, mapan kayo lang agreklamaw. Kabutang ko ayamod na kita barangay officials. Alain kan! Saan nga tangagungat ni kapitan numapanak agreklamo? Apay nga agreklamo ka? Diyan nga min pigiri ni Tata Badong. Nagbangsit. Ha? Ni Tata Badong ti reklamaw? Winchip, namin ano nga minan akin asaritak may papan iti pigiri na. Ngam dinak matikaskasaw. Kasano nga reklamaw? Kat kagapgapuna iti balay ni uncle ko iti kalman. Nagshot da. Kat, saanin ang mabalin nga reklamo no kasta? Kat no iso ti gumatgatang iti arak kan litsyon na pulutan da. Kasta ka di? Pustahan ta. Umainan tumanan ikan inton bigat. Ay, kanayon na nga umay ikan, Chip. Wala, may ranrano na kayo kwa. Mapanak latag reklamo. Parang denggenak ni kapitan. Nay, nakatugaw ka mat dita paboritong alamisaan, inteng. Ay, nakatugawak lang, agdilaw ka manan. Amuklatan no kasta nga agtugaw ka dita. Adda pagpadaanam abisita. Amo man, no asinaw. Umay manan ni kumparem abadong. Agsyat kami manan Ay, kanayon matlatan na kasta. Imbes ko mga ijay barangay hall timapan mo pagtugawan. Dito'y balay ta di off ko ita. Na, adda day off mo? Ita nga rod. Kahit, saan ka manin asimrak idikalman? Halidi nga min. Anya? Nagkunamat nga wan halidi dagiti kapitan akas kanyak. Kumplito itaan manang. Ada halidi, ada di off ko. Mayat abiyag. Na, Na, Kapitan! kunak no ni pare badong timangayap kanyak ng sapali mahit. ay kat ingka kasaritan ah. Mga no adda na patag nga ibagana. Ay, Kapitan! apay! Umayak ko magreklamo. Ay, ingka pastor ko nun, tagsarita kayo. Ay kagreklamo ko na. Kapitan, Ibaga mo di reklamo tador oraya. mabitlaang ta agbuy luakpay. Ibaga mo tada umiabisita. Kin pumanaw kanton. Kastoy ti reklamo, kapitan. Ibaga mo na, darasim. Reklamong ni tatapan ng gapigre. Na, pigiri latin na awatak ah. Kunambot nga minapartakak. Ulitam. Reklamo ni tatapan ng pigre. Na, pigiri manin. Kin badong. Un kapitan. Perwisyo. Perwisyo, ti pigre ni tataba daw. Parintay! Ada di bisita. Mala, agawit kan. Ha? Pagawidan na kaon. Kasanon nga di reklamo. Ay, pagtungtungan tanto inton sa baling aldaw. Ala, agawit kan. Pahingay. Aray, dayta, di pulutan ta. Wow, adobo nga oink oink ah. Ay, kituwi na paray. Dayto'y may, di inuman ta. Asus, imported nga arak. Agbagay na paray. Bagay na. Ay, kitrugyan tangarudi na paray. Ay, itay pa nga inururay ka. Hanggang sa bali mo ti maabisita nga imo na. Ha? Anya ti inaramid na dito'y balayo paray. Umay nakakano nga ron ireklamaw. Ay, nagturudan, ti pakinakim na day tataw. Ay, saan mo dengdenggan paray? Talaga mo't asaan? Patsimot nga dan na bangsay. Awan to pa'y maangot ka. Paray,
Ramanam da ito adobo nga oink oink Una. Naimas At ang arod maangot mo ang nabangsay, paray. awan pare, awan. Ewan ko nagtunay. Apal dalahang da ita. Agsat taki di paray. Agumata nga agpulutan iti karniti oink oink. Uan niya, nagkapo ka dita balay da kapitan ni di Kalman. Wain kagawad. Saan mo't nga minan na mapmapan ije barangay hall ni kapitan. Iso aditan balay dati nang ibaunakken ka. Awan, panagkunak kagawad. Sana denggan ni Kapitan ti reklamo. Ay, oray siyak. Masahiop ko ti angaw nga agkapo dita pigirin ni kabadaong. Apektado akmayt. Di agreklamo ka mahit kagawad. Wala, oray man kumpare kan kumarik ida. Agreklamo aklata ah. Madanagan at padaot. Ha? Apa ang madanagan ka? Mangmangag kumit nga reklamo kanu ni Marikwanang. Patpat siya mo dagita tao. Katno kagawad reklamo. Kagawad ba daw? Ay, uray pa'y kagawad. Kun apay nga minta ipalubos mo ang mapan agreklamaw. Lapdam Malapdak nga raw no iso ti kayat na. Ay kit ay aywam Anya kinituyang ko na ya. Di naman ang amungaw sa rin tinunot na. Ayun anya. Ingkamitan gumatang iti karniti oing oing. Sa munto padigwan, dahi ta kumaraim. Wan ba daw? Kasta teramida. Ay na. Naumaakmatan iti bulong ti marunggay. Marikwanan! Nay, anya day ta imot mo anak kamalukong maray. Nasabawan a karne ti baboy maray. Adaalsam na. Ananwam day ta. Apay nga inyag mo ditoy. Ipadigukan ka. Itaman pa'y apadigwan nak. Ay, siyempre, kumari kagayam. Ay na, nabaybayagan nga agkumari ta. Ngamitala padigwan nak. Italaang ay, ala umunday ti padigo. Amok amabisin kan. Mabit man laang mare. Sakbay nga awat at dayta. Bay aman ngagpanunutak pay. Agpanunot ka pay? Apay maray. Kat no planok nga ireklamo ni Badungmaw. Kat karaman ka. Anya? Dayta na bangsit a pigiriyaw ti makagapaw. Makaulaw. Ay, kat ireklamo na kamay, hindi ba tungkaw? Kasta ti planok maray. Ay, katraman ng pay-aday ti ipadigukan ka. Taam mo maray. Madamdama. Adan tumanun ipadigukan ka. Nay, anya dayta ngay. Litsawn a karni ti babaw. Sigurado akayat mo day jay. Ay kawan kayat ko dayta. Ala si daam nga rodaytan. Tamang yagak manin inton madamdama iti litsaw. Chip, dan samot paboran ni Kapitan. Apayan ako namday ta. Ngamin, di namot pampansinan di reklamo ken kuana. Di reklamo mapigiray, datanta ba daw? Win Chip, inaksyonan nga ta ni Kapitan di reklamo ken kuana. San siguro? Oh, kita amday ta. Katno ka na yun napapainuman ni tata badong ni Uncle Kaw. Day tangarod kahit. Angam san abalay tadamot kadwak amang reklamo iti pigarin ni tata badong. Sigurado ka nga da? Ada, Chip. Ni kagawad ko anang ngay. Ni kagawad ko anang? Win, Chip. Napay nagkatawa ka. Kasano ko mga ireklamo ni kagawad ko anang kat no padigwan ni nanatuyang. Ha? Ay, sana maala ni kagawad ko anang iti kakasta. Oh, kita ni nanatuyang aw. Ha? Dahil aw, magmag na. Sigurado amapan naman padigwan ni kagawad ko anang.
Ayun, at daigam na amalokong. Sana nga agreklamo ni kagamat ko anang. Agmay-may saka nga agreklamo. Agyaman nak marituyan. Tapi nadigwan nak manan iti sidag alitson. Awan anyaman na maray. At danto man siguro na niya. Inaldaw day tamaray. No, kayat mo Apay kita saanan, kay kayat ko amaray. Ang adda kumamot kidawag maray. Anya dayta, ibagam laang. Saan kamutin ang agreklamo kini kapitan? Talaga mata saanan, maray. Ay na, ay, nagmayatan no kasta. O sige nga rod maray, inaldaw nga umay kapadigwan. Aglisi ka man dito pagnak. Ha? Naglawa mo tipag na ang tatabadong. Dito yung ngamin pagtak-takdarak tipag naam. Nalaing kagayam nga reklamo. Gapo iti dayta. Dalapusan naklatan. Uray pa reklamo ka reklamo. Siyaklata, ti patyan ni kumpare ka kapitan. Iso nga sardang mo dahil pa nagreklamo. Mabanog ka laing. Then, sumungod manan ni Pari Bado. Kat adamanan awit na nga arak kan pulutan niya. Aginom kami ba din ato kasta? Ay, Aginom ka pailaan kat agsaksakit ka lang arudan. panatang lang na ito. Kunam amarigatan ka nga umagas. Panatang arod. Nala, ika nga rod ilukat jari daw. Tapno sumraklatan ni kumpare mong abadong. Ay na, adamanan arakan pulutan. Tay, apa ngay paray? Agsakit kan sa amin, tay. Awan da ito, pare. Sapay nalamiis da ito inalak nga arak ta. Mayat kit di pare. Ay, di pulutan tangay. Ay kat automatic ka paray. Kalut-luto akar ni iti oink-oink ko naman. Iga do pare. Mayat ano kasta. Ay na, agora ka makahatat siya ka. Ay sas, dumakdakkel lagi ti abot ti agong mo paray. Kin nagaatindog dagiti buok nan. Aglisi ka, aglisi ka. Ay agore ka paray. Aglisya ay. Dadadada. Ay unay ka mo tin paray. Ay na. Ijay mo naglisya nagatsingam. Apay nga agsakit ka ang kail. Kat makiininom ka lang kinitatabadong iti kalman. Ay na, agsakit ni uncle mo. Gapo, iti maang-angot na apigire ni kumpare na abadong. Ha? Ay, Pudno ka di ang kail. saan na po na kwarog? Inan-anusan na timadi nga angot day jay apigire. Gapo, tapapainuman ni kumpare na abadong. Pudno ka di ang kail. Marikat anak. Gagang. Antay, sumrun sa tiangkit ni ang kail. Amo na asumro ti angkit na kwarong. No makalanglang ab iti madi nga angot. Angam, di nakmat patpat dyan. Kwarog ka na kan. Apay ang kail. Kaibaga ka ni Pari Badong alinisan na tipigirin ha. No, ay saan na nga ramidan? Tatirason na kit kumpare na ka. Ibagam nga sarding ng tagtarakan iti babo. Maray, agsakit mo't kano ni kapitan. At katno ka na yun da nga aginom kin ni Badong ka. Umuron sa kano ti angkit na. Bay amaray. O may kumanin ito dayto ipadigukan ka. Na, padigwan nak manay. Kalot-luto nga adobo ko naman. Ay na, makapabisin mo. Talaga ang makapabisin, maray. Iso nga awato mo. Ay mabit man laeng. Inakto man sa rungkaran ni kapitan. Ibagbaga na kahit asyak kano ti mang-inspect di tapigiriyaw. Apay nga aramidum day tamaray. Katpadpadigwan ka mo takanayaw.
Nagaduma nga may nanti ka baranggayan tayo ng agsaksakit. Gapo iti day ta pigire. Uray ni kapitan, agsakitan. Nilin na ka ni Uncle Mau amang ibaga kanyak ti kasta. Wanta ba daw? Ibagakanukan ka. Ano saan mo amalinisan ti pigirim? Isardeng munti agtarakan iti babaw. Nalipatam saan, kuaraw. Nga agkumpare kamay kanya Uncle Mau. Agsakit nga minin ni Uncle. Gapo iti angot ti pigirim. Ni kumpare, agsakit. Sumro ti angkit na. Kabadaw! Apay maray. Umay kuman inspekan ti pigirem. Nah, kasla mo lang nagdag sinuuna yun ti basol ka. Ay, ni kapitan na mismo tinangibaon kanyak. Ha, Uray siyak. Imbaon nakmat ni Uncle Kao. Kunan ni kapitan, ano dapay lamasay upme akarubam. Isardeng mount kag tarakain. anya. Oh, Heh, uray tala naggidan kagawad. Kastamot nga min ti imbilin ni Uncle Kao. anya nga'y kabadong. Isardeng mo tag tarakan, wano aglinis ka di tapigirem. Apay nga gangot-angot ka dito arubayan, may. Binilinak ni Kapitan, tatabadong. Ano adda maangot ko na bang sit di tao ipigirim? Ipulong ko kwa na. Ayawanan ti maangot mo. Awan nga rin maangot kon. Awanan na. Tayo lakok amin na nababoy ka. Ha? Rumaniklamo kayo.